Dayo sa kabatanon nga taga-dakbayan sa Talisay, kansang pamaagi sa pagpadayag sa gibati, pinaagi sa pag-compose og kanta nga rap. Sagad sa tima pag-awhag sa mga batanon nga muhimog unsa may ilang himuon kung gustuhon man. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Ang mga desisyon sa kung unsay akong gusto ako dili ka mo makarungog nga mo reklamo mo ingon kung di na ko nawadag salig sa kaugalingon masangit palabis gibati di panumbalingon. Ang nag-compose ug nag-rap mao kining 23 anyos nga si Japper Abellana. Kinsa ni angkon nga atol sa pandemya daghan siya og mga naamguhan kabahin sa kinabuhi. Usa na niini nga ang makatabang sa bisan unsa kadako sa giatubang nga problema ug buot nga usbon. Maurosab ang kaugalingon. Kaya ninyo nga ay kung naamoy kaagi nga kuan dagma ba mo wabi taw nga nakatunog lakaw wa kaaging dagma mo nang kung naamoy sayop sa past ninyo pwede ra ninyo usbon nya padayon lang mo. Dugang ni Japper nga bisan sa bata pa siya mahiligo na siya nga isuwat ang unsa may iyang gibati isip pamaagi nga dili makapasakit sa uban. Ug sagad niini nahimuan niya og kanta sama na niining rap nga iyahang gitaytulan og Ako. Prangka na lang ikuan na lang tubangay na lang kaysa sa magkasakitay. Mas better to na or imo ba ikuan sa kanta, ipaagi sa kanta. Di lang ka manakit. Ug wa nato palabi ang higayon ang paghangyo kaniya nga mag-impromptu og rap alang sa balitang bisdak. Nadungog na sad ko ninyo ron sa balitang bisdak. Nakabantay pod ko karon nga nikusog ang bisrap. Bisaya man o Tagalog, musabay atong talento. Ang respeto kay bitbiton bisag asa nga aspeto. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang bisdak.